Ang pagkamatay ni Sara ug ang lubnganan. Og si Sara nakadangat sa usa ka gatos og kaluhaan og 7 ka tuig. Kini mao ang gidaghanon sa mga tuig sa kinabuhi ni Sara. Ug namatay si Sara dito sa Kiryat Arba nga mao ang Hebron sa yuta sa Kanaan. Ug niadto si Abraham sa pagbalata tungod kang Sara ug sa paghilak tungod kaniya. Ug mitindog si Abraham sa atubangan sa iyang minatay, ug nagsulti siya sa mga anak ni Het ug miingon, "Lumalangyaw ug dumuluong ako sa taliwala ninyo. Hatagi ako ninyo og panulundon nga lubnganan uban kaninyo ug pagalubnganan ko sa akong minatay halayo sa akong mga mata." Ug na nagpanubag ang mga anak ni Het kang Abraham, ug sila na nag-ingon kaniya, "Patalinghugi kami, Ginoo ko. Ikaw mao ang prinsipe sa Dios sa taliwala namo. Sa labing maayo sa among mga lubnganan, ilubong mo ang imong minatay, walay bisan kinsa kanamo nga magaulang kanimo sa iyang lubnganan, aron nga igalubong mo ang imong minatay." Ug si Abraham mitindog ug miduko siya sa katawhan ni adtong yutaa, bisan sa mga anak ni Het. Ug siya misulti kanila nga nagaingon, "Kung kamo may kabubuton nga ako magalubong sa akong minatay, bulag sa akong mata, patalinghugi ako ninyo ug hangyua alang kanako si Efron nga anak ni Zohar, aron iyang ihatag kanako ang langob sa Makpela nga anaa kaniya, nga atua sa kinatumian sa ibang kapatagan, nga sabili nga igo ikahatag niya kini kanako, aron maako nga lubnganan diha sa taliwala ninyo." Karon si Efron nagalingkod sa taliwala sa mga anak ni Het, ug mitubag si Efron nga Hetihanon kang Abraham, nga nadungog sa mga anak ni Het bisan sa tanan nga mga nagpanulod sa gahangaan sa ilang lungsod ug nag-ingon, "Dili, Ginoo ko, patalinghugi ako. Ihatag ko kanimo ang kapatagan ug ihatag ko usab kanimo ang langob nga ania niini. Sa atubangan sa mga anak sa akong lungsod, ihatag ko kana kanimo, ilubong ang minatay mo." Ug si Abraham sa iyang kaugalingon miduko sa atubangan sa mga tawo sa maong yuta. Ug mitubag siya kang Efron sa atubangan sa mga tawo sa maong yuta, nga nagaingon, "Kung buot ka, mangayo ako, nga imong patalinghugan ako. Ihatag ko ang bilis sa kapatagan, dawata kanako ug ilubong ko didto ang akong minatay." Ug mitubag si Efron kang Abraham ug nag-ingon kaniya, "Ginoo ko, patalinghugi ako ang usa ka yuta nga bili ug 4 ka gatos ka siklo nga salapi. Unsa man kana sa taliwala kanimo ug kanako. Busa ilubong mo ang imong minatay." Unya si Abraham miuyon kang Efron, ug gitimbangan ni Abraham si Efron og salapi nga iyang giingon sa nagpatalinghog pa ang mga anak ni Het, nga 4 ka gatos ka siklo nga salapi nga maoy gidawat sa mga magpapatigayon. Mao nga ang kapatagan ni Efron nga didto sa Makpela nga diha sa atbang sa Mamre, ang kapatagan ug ang langob nga diha niani, ug ang tanan nga mga kakahuyan nga diha sa kapatagan ug diha sa tanan nga utlanan nga naglibot niini, na siguro gayud. Nga iya na kang Abraham aron mapanag-iya niya sa tubangan sa mga anak ni Het ug sa tanan nga mga misulod sa pultahan sa lungsod. Ug sa human niini si Sara nga iyang asawa, gilubong ni Abraham didto sa langob sa kapatagan sa Makpela, nga atbang sa Mamre nga mauusab ang Hebron sa yuta sa Kanaan. Ug ang kapatagan ug ang langob ni adtong dapita matuod na nga kang Abraham aron iyang maangkon alang sa usa ka lubnganan nga napalit niya sa mga anak ni Het.